Bohol. Ano na mo diri sa Duay Spring guys. Tinaw ka do, tinaw ka do. Relaxing kayo ang palibot. So, ayun na mo dito ano na mo diri. Duay Spring, Duero Bohol. Salamat. Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Kani nga lugar, sakop ni sa Danao, Duero, Bohol. Okay, naabot na aning lugar ha. Tungoy na may importanteng tuyo. So, nikalit lang sa akong isip ng muhapit may anawon nga spring. Kita og haum-haum. So, meaning haum dyan na laom. Siro dyan ka na. So, kani guys, nakalabay sa mi ani sa sentro sa Danao, Duero. Muna ilang sentro guys, no? Na ilahang barangay hall. So nindot na siya guys, kanang doon ni siya sa igo-igo pod kalayon gikan sa sentro, mga siguro mga 5 to 6 kilometers. And then pagawas na ni guys, padulong na mi ani sa Ham-Hams, kaning Danao og Duay, silingan na nila nga baryo. So kani padulong na ni siya sa Duay. Indot pang karsada guys, pero pagabot sa unahan ijara gajud ka lubak-lubak, pero kaya ra man pod mada mag-smile sa among single na motor. And then okay ra man pod. So far kalos Ginoo niabot pod mi nga safe. Pero kaning sentro sa Danao okay ra man pod siya ang karsada. O kani ko lubak-lubak no. Lubak-lubak din siya guys. So kani so far okay pa ni siya, pero paabot sa unahan mas okay na kay na siminto naman. Kani lang siya nga part murag lisod-lisod di siya kay kanang kuan jud siya. Kani siya lisod jud ni siya kay lubak-lubak, pero kalos Ginoo may gani kay ting init, so okay ra. Okay ra ang dagan ting init man, pero ting uwan lapok jud ni siya. Pero kani siya nga karsada padung ra ni siya sa gikan ra ni siya sa Danao paingon sa Duay. Pero kung gikan ka sa sentro dindot kuno siya og karsada kay simentado man na siya. Okay, ako ra nang ipakita sa inyo guys ang karsada from highway paingon sa Duay nga spring. Okay, so lubak-lubak na siya kay sukan ra man ni siya o di man ni siya sentro. So kani muliko na kami guys kay padulong na doon na gini siya sa Duay Spring. Nindot di ang ingon nila nindot mo nang musuway jud mi agi kay sigre mig labay-labay ani wa gajud mi mohunong tan-aw ni. So kani ato jud hunungan tan-ang tag-unsa ka nindot kay gitawag naghaum-haum, so haum jud na siya, laum jud na siya ka siguro. So na simentado na siya, doon naman ni siya guys. Doon na ni siya sa Ham-Ham Spring. Okay, abangan guys atong tanawon ang Ham-Ham Spring. So doon na gid siya kaayo, as in doon na gid siya kaayo. Okay, niabot na jud ta guys. Karon tan-awon na to unsa na siyang Ham-Ham Spring kay nanon na biya pod ni. Okay, daghang biya pong day man naligo guys no. Na mga naninda sa daplin. So ito sang i-parking ang atong sakyanan. Kani guys, ako ra gintawag ka video kay kanihong partner, akong sweetheart, mauwaw man mag video na ako, mais man ta itong makita ako, makita ang kagwapa. Joke. Okay, ako na lang ka video ani. So anita, matanaw na to unsa ni kanindot nindot kita guys ang nanay mang lupad mga bata, mga bak. Napang yung mga salbabida. So dahang mga tao guys nang nangaligo, ay mga tinda. So kanin ako na istorya kani day kuno Ham-Ham Spring pinaagi sa mga tabang sa mga officials nga mga batanon, mga residente na buo nila ni nga ninindot ni ilang giblantaryuhan, di ba? Nagikural po nila guys. Mga bata naglingaw gajog ambak-ambak. Okay, musod na ta guys. Kaning Ham-Ham Spring mo na siyang blue na siya kay laum. Haum sinay na si jam nang gitag ham-ham kay laum na siya. Pero tuunin mo na guys, murag lubog siya, pero tinaw na siya guys. Tinaw dyan na siya ba? Unja, kaya huwag dyan ang gilid, kaya murag lubog man sa ladyo, pero okay mo ito doon, tinaw ang tubig. Na blue naman siya kay tungod kay laum. O haum siya. So dahang mga nangaligo. Nang tana ko guys sa ilahang cottage, ay mga cottage sa mga dapin, nagpalibot, tag 200 ay siya, tag 200 ang
ilahang renta. Oh, ang mga bata ng ambak no. Tapos ilang mga paabangan nga mga naipaabangan nga mga kuan salbabida. Oh, mao ni guys. Adugay ning Hamham Spring. So na bugnaw ang lugar mas piginit tungod kay dahang mga kahoy. O daw guys nung kaingon mo lubog siya pero dili na siya lubog. Law murag na siya haum murag sa mo naging hamham. Una siya murag lubog pero do di mo natin ng tubig ana. So arita kanida kuno na mga natunga nga mga kanang kuan bato na siya. Magabang na 50 ang rent ana mo gamit na magdag mga masima-sima. Diyan ay mga cottage tag 200 na siya guys. So nisuri jud ko dira sa sulod tan-aw ko si forma nindot siya guys na mga pajag-pajag nga mga cottage. Bago pa pagajud ning gitarong nila na tag 200 na pero nindot kay dako man siya guys. Dako man siya nindot man siya. So kani lang tubig ko gikas bukid di na siya hugaw kay hugaw na may mga virus bukid may mga di maadjahon diha di mo may mga kanang usapan ng mga dingo nato nga baho sindot na siya. So di ka hugawan mag saum-saum diha guys di jud maghugaw kay mga man na mga limpyo man ang tubig kada gikas taas o may mga bahay diha kay bukid man na. So mo na diha guys unsa arita masuri ni mi diha ni suri jud ko na ako naila nga nangaligo nalingaw ko nila guys kay entertaining po kadyo na pa ni present na si Jaconoy mo kuan mo promote anang ilahang Hamham Spring taga Duero ram po na si Ja. So ani guys atong paminawon ijang pag-promote sa Hamham Spring. Kababayan sa Gabol, ari na mo diri sa Duay Spring kay bugnaw ka do tin-aw pa ka do. Relaxing kayo ang palibot. So, ayun na po dito ang anay na mo diri. Duay Spring, Duero Bohol. Salamat. Okay, sa base sa na interview, mga nangaligo na enjoy daw sila pag ayaw kay bugnaw ang tubig, tinaw pagajud. So, napoy portion nga lang, kana diha nga portion lang di kaliguan mabaw na diha. So, pwede na mga bata landong pagajud na mga kahoy. So, ako pa ni Job bisita magsuway aring Hamham Spring kay nindot man day kami mabalik mga ligo mi diha. Okay, enjoy na siya. Dili hugaw ang tubig kay flowing. So mga mbak ang tubig dito sa ubos. So nindot nga kaliguan, no? Enjoy sila. Nangaligo sila. Okay guys, ang uli na konomi, mao na nga tubig ang bakanan sa mga tubig dito sa taas, diba? Limpyo kay nangambak ang mga daong nangligo diha. So nindot kadyo. Ang partner guys, ilabjan ra ko. Ilabjan ra ko no. Dito nakita nimo. So nakita na jud mo unsay Hamham Spring. So ang partner bijaan na pag nanawag na kayo bijaan naman dai ko bijaan ilabjan pag ang kagwapang bijaan ilabjan pag jud. So guys, abangan paingon na mi sa karsada nga pagawas ani paingon na ni sa sentro sa Duero. So gikan ari guys ay naay karsada nga maputol nga semento pero dili jud prat kung giagyan nga lubak-lubak pa more kani nindot ani nga karsada kani mulabay ta ani sa sentro sa Duay ilang eskwelahan ilang barangay hall. So kani sentro na ni sa Duay, Duero Bohol. So na diri ang ilang barangay hall na diri and then apo diri ang ilang eskwelahan sa elementarya. So labjan na to na ron guys. Okay, so pasulod na paagi na ta. So nanadi ang ilang monani ilang sentro sa Duay, Duero Bohol o barangay hall elementary school. So paambog na ni paingon na sa kalsada sa sentro sa Duero. So mga 5 to 6 kilometers di siya paambog. So kani nindot ng kalsada, kani nga kalsada guys. Gikan sa atong gedtuan sa Hamham Spring ngani na kanindot ang kalsada. Sementado na siya lupig pay highway of dako kadyo nga kalsada
agja mo. So bisan pag may magtagbo nga mga ade o kurat o tagbo. So mani siya kani nga karsada pauwi pa adto ni sa sentro sa Duero. Okay? So nakita na jud ta sa Hamham Spring. Ako pod first time ko nakalikli sa Hamham Spring, guys. Okay? Padulong na ni pagawas. Okay guys, thank you for watching and bye-bye. Don't forget to like, comment, subscribe and click the notification bell na all para update po sa video. Bye-bye. See you for the next vlog.